Tara ma, kibalik na ko ma. Naami karon sa balay. Start na? Naami karon sa balay ni Manay Biday. Usa po ni siya ka vlogger para maghatod, makikita pud niya og maghatod og puto cheese nga 100 ka buok. Thank you Manay Biday sa imong pag-order. Tanaw lang. Tara siya tura, ipakita. Jesus Christ. Manay Biday. Awa dihaon usab ko na tiguangan ni. Manang biday, ilukat mo man. Ta bintana, ikalumbabam. Una lagpas mi sa pa Lapas mi sa tulay. Dugay kay ka makontak man. Okay, alright. We're already here. Tempa. Andito na po tayo sa bahay ni Manay Biday. Isang vlogger din ito. At follower din ni Inday Ngabil, of course. Magkasama kami ngayon ulit. At uulit-ulit pa. Okay na. Hi! Mayong hi! Hello, kumusta? Kumusta, te? Bagay ni siya noon, bagay ni siya. Inday FM. Ali, bay! Unsa man, dihara ka? Alis uy, asa ni siya. Uy. Dihara ka na, naog sa takajot. Nausa mo kayo uy. Sige, hello guys sa mga viewers ni Manay Biday. Ah, naka-play. Wala pa naka-play? Dato ka, day. Si Manay Biday Biday. imuhang kuan, Oh, anak. baby girl. Ay saan no. Ito ang camera woman. Taro nga, day, ha? Hi. Ay sa hello. Relax lang, oh. Ginervyos. Ginervyos. Naka-play na na. Oh, naka-play na basig Wala, oy. Wala lagi. Naka-play oy. Dara ang play. Ah, okay, Kanang okay. nanay ko. Hello Ginervyos sa ko, mga ginervyos. viewers ni Manay Biday. Nasa laag si Inday Kapkap Dito na si Inday diri. Kapkap at saka si ano. Si Inday Ngabil, of course. Please, agad. Ha? Ah, Sige. Lapit sa mo. Mato Uy, kaya di Chari. kasi ako na-meet ko din dito. Nakutos ko. Ganun din ako sa'yo. Parang naiyak. Bye. Oo, Paki-open, ganyan please. talaga. Atong kuhaan ako imong puto cheese. Uy, buya-buya, tutuin puso, tutuin. Buyagan. Bye, pwede ba? Open. Ah, okay pa. Oh, Thank you. Hello, hello. Hi. Say hi to my vlog. Ayan. Nag-live eh, Oh, sorry, good kaayo kay wala yun napan kay. Ito. asa man si ano? Yapon niya sa balay, ha? Dara. Kuani day atong photo cheese na atong gi-deliver nila. Good morning. Asa yung video? Tol, manimo mag-post. Good morning, how are you? Good morning. My husband. Hello. Dara, nag-deliver Sorry, mo. we make a noise. You have to try my photo cheese. Ala, oh my God. Ano sila breakfast na? This is, ay, kamuti. Pasensya na mo sa among balay. No, don't say what. No. Naku, my goodness. Dili man bimulaag para sa balay. Sorry, we make a noise. Para sa balay. Yeah, Pilipina is very... Sige. Mangukab mi mga bayan sa ilang handa na ay mais. Mais nilungag. Oh my Talaga goodness. ito nag-abala pa. Konti lang uy kayo. Ay, talong, salad. Oo, Ala. salad. Yan. Ay, lechon baboy. Lechon baboy. Lang ako no, sige. Kamuti, of course. Pag-live din sa imong YouTube. Mag-live ka. Kasi mas maganda kung mag-live Hello, ka. kumusta? Kaluhin na. Start na? Tabangan mo. Yara ba isa ka vlogger si Inday Kamay? I-ano mo nga yung ano niya. Narato ko. Mag-live siya. Good na rato. So, ipin eh? Ha? Hello, Oh, Invin. FB.
Ang title, ang akuan. Ano mo lang? Action ko ba? Ang suba, nag-nervous na ko. Sabihin mo na. Relax na, uy, ako naman ni uy. Sabihin mo na. At lang. Mama ko yan, gusto niya mamit si ano. Excited din siya. Hinday nga, Bel. Nagtanaw dahil si nanay. Pinagdadala na. Ilang may kapin? Magkabot Kaya mo kay magpatakod ko. Akong apuhan kuan 105. Wow. Oh, panwala nawala gi ko sa Ginoo 105 gyud. Usog kayo mananom og tobacco dito sa bukid. Biliban ako tustos. Di ka mainom pula po. Unsa may imuhang kuan ron vitamins? Katawa ra no lola. Pero sulpit. Og bagampo. Oh, kana gyud. Pinya, ang lato dai kas kung video dai. Si ko katawa. Ganahan man siya kay happy. Happy mo. Sige kahon ba, sige kahon. Nakita na ta. Agoy, ganahan jud ikog mga lola, Diyos ko. Mingaw ng gusto kong lola. Buyag ikaw gani og gwapa kay kata sa ikang ilong. Kuan na imong ilong labi. Ako na imong ilong. Thank kay buyag. Gwapa biya ka la. Gwapa sur ka tong dalaga pa kano. Pila ka buk na uyab nimo. Usar pa ko? Pitbull. Pitbull di kay dis lula di. Usar ka buk pinalangga. Wa man mamulitaw na to kay pangit man ta. Pangit ko daw uy ka gwapa nimo. Kagwapa ra. Gwapa kay hapit gyud miron laag. Ingom ni siya maato kas balay no. Na kay mga questions laag lang sa balay. Lagi gusto ko mato siya. Tabang. Unsa man sa? Mag-LS. Nakaka-live ba? Kaya kasi may mga ano. Ayun lang kuha. Mga bata? Mga bay, sige. Salad nga talong. Lechon baboy, kamuti. And of course, yours truly, puto cheese. Og naay kuan kanang sani. Kaning sani ka nabuing ho sa kailan wala ni mais. Wala kanindot sa mais. Sige na init Mga pa. ko mais Oh, ha. sige. Aman na tong nakay rice bay. Hindi mo. Nangitag rice. Kay Paris aning talong. Kanirang talong ako. Ako mais pala. Init pa. Pa dito sa bukid magtun-ad mi. Unsa imo day? Kuha ni ninyo dire. Lechon? Ako na pili. Kanino? Ining naipanit. Oh, huda ha. Di na ko kakaon na to. Unsa man? Kaon gyapon. Ibutan ko pala ang rice. Ta sobrang excited ko na. Sige lang good. Oh, dera mga unta mga bay, tilaw tagamay ani lechon. Ako mais ring ako oy kay gan. Oh, lingkod ko ron la. Ay, unsa ni? Dera ako ah. Oh, sige ako rin hukad lang gabi. Layo ko. Naay ko ano ko. Kanya ring ako. Wala, di naman ni mag-us. Puto cheese. Ay busog magod ni siya bago ni. Di ako, lola, diri bag-o. Singayin mo la. Lola Ani! Oh my God! Pwede ko magkakuha-kuha na yung mga lola niya. Kung kapos yun ko, mapatakod ko. May nalang magkakutag sa gatos. Anyos! Hindi, mga unta. Si ay kuan salad nga talong. Gamay lechon. Kain tayo ng mais. Masarap ang mais. Ito ang paborito ko. Maraming salamat. Bye, thank you bye ha sa pamahaw bye. So kayo ha kasi ano. Wala, okay ra uy. Rice is life niya. Kusog man kay ko mukaon na no. Sa video kusog kay ko mukaon. Buto man kayo kay ang trabaho. Nya sige giyaw sa kilid kay may mo nag-amo sa manin giyaw dia. Wala uy nagampo ra ko. Ganahan kayo. Magkaon gani lagi kan magtrabaho. Nya na po ipatrabaho bago. Wa pa tumahuman na. Sige ka, o trabaho tayo yaw-yaw. Taga-dalagit eh, kaday. Oo. Ako na, taga-badyan man ko. Unya inigdali ko na ko sa amo la kay. Ano sa badyan? Ako ko guling mo na ko sa Sa amin sa sentro ko. Tuloy. Day, magkaon, day. Mana, Bisaya man mana.
Di makasama sa kaibigan. Kaon, ay, magkuha sa kong kuan ha. Kakain mo, kuan. Bigyan mo Bigyan asawa mo, bakit kakain siya niyan? May isa na talong. Uy, landid ka ma'am. Inday, ma'am, inday ra. Inday ra lang, oy. Laina ng ma'am ra, oy. Makulong. Gilot ay tuhod. Guwapa man yung kagawad. Dili, oy. Maura, gud ning nagwaya gihapon. Mga gwapa yung inyo sila. Wapa na ito lang. Eh, wa pa mo kisweldo la. Layo pa kay kisweldo la. Ano tayo mo atin dalag dito? Nandun sa ba ganit ang nili? Iya ha. Manay biday. Manay biday og si Inday Gamay. Si Inday Gamay. Mga vlogger Follow na kayo isla. ha, kay Inday Gamay. Huwag kang ito? Manay biday Manay Biday. og Inday Gamay. Pao. Ano na mo atin sa ring at dito sa bukid. Oh. Nagamay ba? Duwa ka buhok. Ano man lagi? Puro ko kayo dito nga na hanggang ko dito rin. Ingon na ba to? Biga kay tinga. Asa naman mo, day? Ang kusunod din ha, itong pareho ng sa ring. Lagi si Ate Cha. Mao gani. Paghay sa niya ba? Si Madam Kap. Hi! Si Madam. Hello! Inay, palo ko ninyo sa Oy, wag niyo akong i-follow niyo ako dito ha sa kay sa kay Inday Kabkab, si Manay Biday, okay? At Thank saka you. si Inday Gamay. Inday Gamay, at saka si Inday Ngabil. Sige, wag ninyong kalimutan, i-follow niyo si Inday Ngabil at saka si Inabangay Inday lang, no? Gamay. Ayan. Thank you. Inabangay lang, no? Salamat. Tagalog man po siya yung manay biday. Gara po siya. Yan, pakamahon ako ba? Ansay, Ayun din. water, ito water. Tubig na ako ba? pasado. Balak. Kulay na galuto ko man ana. Ay, may color ka ng sabi niya. Wakay di mo daw. Tiksan ta lang kapag gawin tapos Na. na. Ito na, katula. Sige kako. Di naman ko kaibog na. Ingon lagi siya nga. Mabuday kag empanada. Nadali man ni sugar, sugar free man ni. Di may mag-abot. Sugod tong nangupong kula. Ngupong kula, alilaw na, dagko kay ni. Di na ngupong kasugod si Milos. Ano man? Tungod siya, Soft drinks. soft drinks, o kaning dugay kay magtindog. Eh, pila ka oras ug magtindog luto gud. Acid ba yan na? 8 ka oras. Kisa man ni apo na nini mo sa tuhod. Dili ako. Ako yun. Apo Apo sa pa, Diyos. apo pa jud first apo. Wow. Wa pa kay apo sa koko. Apo sa tuhod niya, human apo koko man sunod. Awa. Wa pa? Nana na si Apos tuhod, uy. Kuan ka po. Apo ko wa pa na. Sa kuko wala pa. Unsa may sunod apo sa tuhod la, unsa sunod sungkod na? Adtura ako ang code. Apo sungkod. Ako. Apo sa tuhod, apo sungkod. Dilit ko. Kambuti. Taba-taba ko talaga gusto ko mag-diet. Ito basiksik, ito basiksik. Nanggog ko nga kay sige na lang may pangaon daghang kay dagko yung kaon. Wala ko na. Ano yung pula? Kanan ba ka? Buto mo pa kay. Uy, asa mo to? Kaon ka mo, uy. Ayun mo. Kaon mo, ma. Kaon ka, ma. Kaon ka. Busog na magod na siya. Namahaw naman ni siya, good. Dagang yung bata. Sa ambot sa to kanya kung paghukad. Unsa may Mindanao dahil ang ano talaga ninyo. Sa may kuan kanang. Taga Mindanao. Dai, Sabi ko bunita to dai. Oo, sa ano, Butuan. Bunita dai. Tapos